Muna yun si Bini Mikha, oh. Pula ang buhok. Nindot ang pamarog. Bini Mikha na dyan ni ba? Bini Mikha. Grabe himuta din Bini Mikha, oy. Nindot og pamarog si Bini Mikha, oh. Bini Mikha dyan ni ba? Bini Mikha. Bini Mikha. Oh shit, not good. Ani Max. Lalu kahiwa ng salamin, kailan kuha. Salamin. Panahon. Ani Max ka? Tama na ragod be. Awa na gaba-gabaan na tao. Gula na. Ano sabi? Di man ni Bini Mikha. Oh? Ano ko na Bini Mikha, oh? Ako na na, oh? Animal ka. Ni Max ka? Di man gud ikaw si Bini Mikha, oh? Binigno noon mo to ako. Ikaw si Binigno, no? Basta Benigno, kaloko ka ba? Ah, mawawa na ko dire. Di ikaw si Bini. Binigno lagi ka. Si Binigno ka. Uy, pabangis ko ni mo, hoy. Uy, Taisa, di ba? Pangis ka? Idol kay ko ni mo? Pagpuyo ra gud na Binigno. Si Bini Mikha ang ako ang idol og kanang crush. Si Bini lagi ni. Oh. Bini binignit tingali. Binangkal og bisang unsang Bini dira pero dili ikaw si Bini Mikha. Buhok na nakuha nimo. Ano di ay? Familiar. Classmate ka sa high school, no? Oh, ako ni si Benigno. Pero Bini na ko. Awara, oh. Nabuang ni ka Binigno. Nya, time sa unsa ganito imong gisayaw gani ha? Salamin? Unsa ganito? Salamin sa taktang panahon. Magsisiyon ka sa'yo. Sakto. Unsay salamin. Resulta na sa mong pagkaupo lang nga silupin. Grabe po sa ko, Marjung. Uy, Nagpa-cute-cute sa do. Kay numdum medyo di ka sa ako, Bini. Binigno. Dili na. Tama na tong pag-istoryahanay na to, Binigno. Muhawa na ko. Oh shit, not good. Hawa. Ato ba nga? Di ba idol naman na si Bini Mikha? Tagtagkaw diya! Paha, Bini Mikha, oy. Nagusto ba ka diha? Naog ni Binog! Nagpalayo ko sa imo, kay kabalo ko masuko na pug ka. Makakita ka sa kuwang nagtanaw-tanaw kang Bini Mikha ba? Buwang na ka ng Bini-Bini ha? Nagsilos ako ng Bini Mikha ha? Muna na inasa mong una ba? Dam, say problema nyo dre Dam. Ay, kini akong bana na buwang aning Bini ba? Ay tama day Dam. Nadi may last ticket sa Bini diri. Namo ticket sa Bini dira ah. Pila man na. Ah, paliton mo na be. Awara o, nigawas yun ang kwarta sa buwang o. Pag-grocery sa balay, wagi hatag. Pero pag Bini, dali na kay kaambag. Bos madam, kay hinumdum katong ingon ni bossing gani ha. Nagakson daw niya. Ay, tama. Di ba ning ingon ka ganiha? Nga og makita nimo si Bini Mikha, gakso na dayon nimo siya. Kung makita ko ni bitaw sa personal labs, gakson jud ako ni. Ang kanang hugot kay nga gakos ba? Idol ko na ako ni. No? Ay sa ulat ako niya di pre ha. Kuha jud na nga ticket pre. Kay panahon na ro makita na ko si Bini Mikha, ha? Gakson jud ako tuwang kinaunsa. Gaksa! Usa kay mong gihulat diha? Gaksa na dayon! Da, tagbaw lagi ka. Boys, gapusa. Oh shit, not good. Sugi sa trabaho ra. Bini Mikha, ay Binigno di ay ang last ni mga trabaho. okay, madam. Kadugay pre, murag lain naman. Pero murag lami-lami yung gamay sa Binigno. Grabe, amiya din yung Binigno pre. Uy, kana, Yuri pa. Oh shit, not good. Nyaw sa man, Bini Mikha pa ka? Labs, dili na. Dili na labs. Tama na ni labs. Aron magtagbaw ka, Binigno, kisi akong bana. Mailhan na makalimtan na nimo si Bini Mikha. Oh shit, not good. Binigno! Binigno! Animal na si Binigno.
Kana pagtagbaw diha. Labs, pisagin ani na ko nimo ba? Di gyapon ako makalimod nga idol na ko si Bini Mikha. Okay, idol di gyapon nimo si Bini Mikha. Sige ra. Pero si Bini Maloy, Bini Maloy? Na, samot Labs oy. Bini Maloy, pasok na. Basig Bini Maoy. Maoy makatagbaw nimo. Oh shit, not Labs good. oy. Kalungo ka sa kuwablad ba? Pakaldag ka? Ana, pagtagbaw diha ah. Tingnan mo, gusto makaldag? Tanawa ni! Isa pa yung sunod, Pi. Hindi ka ba na ingatan mo kaldag? Nawa, di na ako naman ang bumili. Pataka lang maka, ako may request ni madam! Di ako may nauna. Ako may request! Murag di na mayon eh. Nag-away ng mga bini. Hubot yun eh. Murag, mas maayo nga mapasi ta diri. Mauding Bini. Kaya kung magbikil sila pre, binigyan na yun eh. Pasi! Pasi na pre, pasi! Oh shit, not good.